Higala, kumusta may buntag karatong tanan? Atong mga kaigsuonan nga nagsunod nato sa ato ang OFW channel ug usab sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod ka nato diri sa GCIL nga Facebook. Mayong buntag, mayong adlaw sa tanan nga nagapaminaw diri sa atong program. Karong paraguban nato atong istoryahan ang topic nga mao'y medyo init karon sa atong palibot o atong verse nga pag tun-an karon ang usa ka verse nga naa makita sa Psalms 23. Ang dunay usa ka verse diya nga portion nga gingon diya, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff they comfort me. So kana nga verse may atong text karong sa atong pagpanaguban o nga atong topic mao ang usahaw nato pag-overcome sa atong mga fears. Kini nga verse ma-apply ni sa ato ang panahon karon nga dunay dako kay nga problema sa tibuok kalibutan o dungan ining pandemic karon ay dako nga issue nga gipagawas sa World Health Organization ug sa uh, UN mismo sa Food and Agriculture Organization nga sukad nga migawas ang pandemic no ay dungan usab nga pagkanihit sa pagkaon o kini gitawag og food shortage. So sa atong palibot karon kita nato ang statistics nga taas na gayo ang rate sa uh, casualties murag gyapon taog nga ni-undergo og dako nga gubat. Pero ang doon na pay lain pag yun nga tension nga nigawas karon kay naglooming ang World War III between tension between sa China ug sa US. So probably doon na pay lain nga dako kaya crisis gawas sa health crisis nga nakaron. Gawas sa nisunod ang food shortage, doon na po'y looming nga mahitabo nga World War III. So diri sa ato ang gi basa nga verse diri sa Psalms nga, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Kini siya nagpasabot ni siya igsuon nga uh, bisan karong panahon na nga naata sa gipalibutan ta sa dako kay nga crisis. Dunay saad sa Ginoo nga nisulat niya nga, even though I walk through the valley of the shadow of death. Ang death nga mabasa na to o makita na to karon sa tuwang palibot sa asang news ato mabasa ang mga casualty ug tanan nga mga kalisdanan nga nakakaroon sa itong palibot o food shortage o gining impending war between sa mga nasod. Kini eventually maka-create na sandiglain na pud nga dako kaya crisis sa atong palibot. Pero ang giingon diri sa ato ang mabasa sa Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. So diha sa imong personal nga declaration being God our personal nato nga shepherd. So bisan pa nata ning taliwala sa shadow of death, walay gisaad sa Ginoo nga ang usa ka iyahang sheep dili maka-undergo og mga inani nga mga sitwasyon. Yani ina naman sa ato palibot karon. Pero diri sa Bible makita nato diri sa Isaiah 43 verse 2, ingon diri, when you pass through the waters, I will be with you. When you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. So makita nato nga wala siya magsaad nga dili ta mo undergo og ganay mga baha o mga kalayo sa kinabuhi. Pero gingon niya nga naa siya uban. So the same sa Psalms gingon siya nga, when you walk through the valley of the shadow, you will not fear evil because you are with me. Your protection, your rod, and your staff will comfort me. So makita na to diri na provision nga gihatag nga protection diha. So now wala siya mingon diha maigsuon nga there is no evil around, naagi na siya, pero ang giingon diha is how to overcome evil itself. Kay ang evil na magina siya diri sa ato ang palibot nga dili na to ma
malalis nga naa na gyud siya sa atong palibot karon. Pero ang giingon diya sa verse nga atong gibasa nga dili ta mahadlok sa evil. Now ang akong pagsabot ni so ni nani nga ang dako kayo nga makaparalyze sa tao karon is the fear of evil. The fear of evil. Mo ni siya ang dako kayo nga makahatag og pagparalyze sa tao. So ang evil nga gisgutan diri morning mga kalisdanan nga hitabo ato kung magapos ta ni nga kadok nga igsuon, mao ni siya ang magpugong nato nga ma-enjoy nato ang abundant nga life nga dapat nato nga ma-enjoy. Now wala mod siya sa atong experience karon wala kita di ta makaingon dili ta dugtan og mga sakit, di ta madutlag problema, di ta madutlan og mga kasakit or kining gitawag og evil days di makadulot sa ato. Pero ang akong interpretation ni Megson nga kung makapokus ta sa temporary nga butang which is mo ni karon atong sitwasyon, mo gid makapa-discourage nato kung atong ma-focus na nato itong unahon na diniras kalibutan. Kay ang gisgutan nga kingdom sa Ginoo naman sa realm sa eternal. So kung mugawas na sa eternal o mugawas na sa temporal batuta sa eternal, mo nang giingon sa ni Paul diha sa iyang sulat nga if in this life only we have hope in Christ, then we are the most miserable people. Kung ato paglaom nara diri sa kalibutan, then wala gitay kaugmaon nga makuha tungod kay dara man ta dinhi limited o temporary atong sitwasyon na dinhi tanang evil. Nagingon sa Bible nga for all have sinned and have come short for the glory of God, and the wages of sin is death, and the gift of God is eternal life. So kung ang suhol sa ato ang pagpuyo sa kalibutan mao gyud ang evil apil ang kamatayon nga masinati nato, then what I hope permingon diya the wages of sin is death, but the gift ang atong i-focus nato dinhi ang gift sa Ginoo which is the eternal. There is a Bible mabasa nato diri sa Romans chapter 8, ningon siya diri sa verse 35, who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution, famine or nakedness, danger or sword? So makita natin igsoon nga ang crisis nga nasinati karon tinadaghana and overwhelming na kayo. Pero siya, no, in all things we are more than conquerors through Him who loved us. For I'm convinced that neither death nor life, neither the present nor the future, or any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. So, di na ito makita may igsoon niya ang eternal nga o ang gi-contrast diri ang eternal things which is daghan kay sanan mga crisis, daghan kay sanan mga kalisdanan, daghan kayong mga kapaitan. Pero is this will able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus. So ang atong drive out ini nga discussion Megson is to have more faith than fear, to focus more on the eternal things rather than the temporary things nga atong sinati karon, because in this world everything atong nasa atong experience is only temporary. Mo ni giingon diri that we will not be able to separate us kini tanan nga temporary things which is full of hardship nga gisgutan diri. Apil na ni ang separation nga gisgutan diri, trouble, hardship, persecution, famine, nakedness, danger, sword. Mo ni siya tanan ang insecurity sa kalibutan karon. Atong gisgutan ang tanan mga insecurities, health, food shortages, tension sa war, political upheavals, unsa pa ni nga mga apil pa ni gipanghisgutan diri nga trouble, persecution, famine, lain-lain nga mga issue. But will this be able to separate us from the love of God?
mao kawala lang sa ato ang kahadlok maigsoon kung atong lig-unon ang atong pagtuo ug atong i-focus ang atong mind sa ah, not on the temporary but the eternal things nga gi-promise sa atong Ginoo. So, wala ni siya ang akong pa-share karon nga sa atong pagmanag-uban. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil for the Lord with me. So, ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi mo ay makapawala sa tanan atong insecurities, tanan atong trouble, tanan nga human experience nga ato ang gisagubang sa ani nga panahon nga data sa panahon sa gitawag extraordinary time. Pero sayod ko nga kining tanan temporary ra ni ug ang atong paglaom naagyod sa ato ang Savior nga ato gipaabot na mo'y mohatag nato sa ato ang eternal life nga gi-promise ngadtong mga nagtuo. So atong lig-unon maigsoon ang atong pagtuo aron dili ta mag-grip sa tanang mga kahadlok nga mo paralyze nato. Atong ipadayon ang ato ang pagsalig o atong pagka-focus diha sa eternal nga reward sa ato ang itong Ginoo diha sa iyang gingarian. So hinaut ko nga kining atong mensahe karong kabuntagon naghatag ni og kalig-on diha sa atong pagtuo og salamat sa imong padayon sa pagpaminaw diri sa atong pagpanag-uban diri sa Facebook, sa GSIL o sa atong OFW channel. Salamat sa imong pagpaminaw o God bless sa tanan. Mayong adlaw.